Kinsa man na imong kauban? Tonyo di ay ni pa. Mayong hapon, sir. Ani aday ko karon para formal nga pangayoon ang imong basbas para sa among umaabot nga kasal. Uy! Unsay kasal? Dili ko mosugot nga ingon ana lang kasayon. Kay ngano? Sigurado na jud ka nga imong gigugmaon og unungan ang akong anak? Oh, sigurado na kay ko, sir. Ug mao man ka na, dawata nga akong mga agit kanimo. Pag-andam, ang pag-andam, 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 pag-andam. Madayon ang kasal ni Mercy og ni Tonyo? Madayon! O sige, unsa man may imong kipaabot, tara na. Adto na kita sa libreng pagpakasal. Ang programa ni Mayor, Ang Kasalan ng Bayan!